I'm live. Tamsak, tamsak. Oy, shout out sa tulo sa 9 kabuok. Hi guys. What happened? Boom, guba. Shout out to my 10 viewers. Hi all. I'm live. Shout out to my 12 viewers. And thank you for the 38 thumbs up. Read aloud by JP. Hi host. Archie, tamsak. Archie, haha, Yancy. Jose Misa, hi. Guy, I'm a eat hamburger in Mexico. Shout out to you. Uy, one viewers only. Gaya na yun man to. Karon kay, one na lang. One na lang guys. Where are the others? Where are the others guys? Hello, hello. Hello, hello. Nine minutes. Live naman ko. Hi to my 6 viewers. Shout out. Shout out to my 8 viewers. Monique, hi everyone. Archie, hello. Hi Monique, how are you? How are you Monique? Long time no see. How are you, Monique? Hi to my 11 viewers. Hi there. Haru haru. Shout out to all my friends from Monique. Shout out. Shout out, shout out. How are you Monique? How's work? How are you Jose? How are you Archie? Where's Mars? Read aloud. Where are you? Jose, are you eating hamburger? Jose, are you not in diet, Jose? Monique Rodarte, I'm fine. I'm on break now. That's good. Hello, I'm here. Hi. Hi, Sel. Hi, Mars Nasar. Shout out. Hi to my 12 viewers. Monique, Jocelyn, how are you? I'm good. Thank you for asking. Thank you for asking. I'm very, very, very good. I'm very good. So, Mars Nasar, how are you, Monique? And Jose Mesa, miss you. Monique, hi, Mars. Hi, guys. Hi, guys. Hi to my 11 viewers. Monique, how is your son? He's fine. He's sleeping. Mars, Nasar naapakus pader. Thank you. Ha ha ha. Mars, Nasar nakatugo. Maayo ka mata ko sa'yo. Salamat ni Men. Murag kita ra siguro murat Paul. Monique, we are going to like giving some load. Load. I don't know. I got nosebleed again. Monique Rodarte, you look pretty with your hair down. Oh, thank you. Thank you very much. Mars, sulod ang agtang. Mars, haha. Mars, Nasar, raffle. Yeah, we're gonna do raffle. I'm going to give a load Philippine money load in Philippines. We don't we don't need load here in US, right? So only in Philippines. Okay, everyone, I have to get back to work.
Thank you, Monique, for dropping to my live. You take care. Ay, salamat naman kayo. Di na ako manusblid. See you, Monique. Kadali, manawag tas galamay. 12 watching. Hi. 150 ang grand winner inya 50 pesos duhara. 50 pesos, 50 pesos, 50 load ang ikaduha. So, Monique, you're welcome. It's always a pleasure. See you soon, everyone. See you, Monique. Mwah. Take care, Monique, from Mars Nasar. So, 150 ang grand winner. Guys, 150 ang grand winner. And see you, Monique, from Nars. Take care, Monique. And 150 grand winner and the rest are 50 load. See you soon, Mars and Jose. And see you to me too. Mars, unya, na taod-taod. Start. Wala pa tsingibo. Wala pa tsingibo. Unya na. Sige, unya na. 50 ang kuan. 50 ang, may, what is the mechanics? The mechanics is, Pinoy hinyo. Hula-hula lang tayo. Hula-hula tayo, guys. Hula-hula lang tayo. Hulaan lang. Hula hoops, blooming lagi taro. Naligo good ko. Naligo man ko. Nagpauga ko buhok ko. Sa naligo ta para kondisyon. Hula hoops. Naks, haba ng hair. Okay, si Sakari natog na. Ipatog na ako para di magkamang-kamang dire sa akong live. Asa na itong mga galamay diha? Asa man si Yani? Asa si Yani? Asa si Yani? Asa si Yani? Kay Aron, mo-appeal. 150 load, guys. Maitog na siya. Maayo tog na siya. Tog sa kare. Kasama niya. Kaman to si Jenny P. Kaya itong tawagan si Jenny P. Jen, live na ko, Jen. Jen, live na ko. Hello guys, akong team viewers out there. Thank you very much. So, 150 load. And 50 ang ikaduha nga mananaog. Wala na ikatulo kay wala na. Purdoy ng kaso. Jis ang ikatulo. Pasalod. Ang ikatulo, pasalod. Guys, 150 load ang grand winner. Ang una makadaog. Ang first game is 150 load. Ang second game is 50. And ang ikatulo pasalod. 10. Pasalod. Consumption price pasalod. 10. 10. 10 pesos. Consumption price pasalod. Smart or Globe. Tara na, let's go. Let's go to the moon. Let's go to the moon, into the moon. Maghuwat ta og pila kita murag kita raman sil. Dusil unom lagi ni kabuok unya. Unya ni Jis na pod niya. Kuan. Muray nagchat. Guys, say hi to me don kuan. Smart Globe. walay kurat ni. Smart or Globe hapak. Smart o Globe hapak ni. Sun, pwede. Wala day sun di ay. Smart o Globe ra, walay sun. Moon lang. Yani, nagtambay. Nagtambay si Yani. Kumbati na diha Yani, kay musugod na taron. Taod-taod. Para makasayo tag panguot og vlogs.
Halo guys, halo, isda mo diha, unom na lang sila ka buok, asa ng uban. Hala, palo naman to sa grupo guys, sil katong sa atong grupo ba katong sa paangat ba? Pasa palihog og pasa dito Silvi. Ikaw may powerful dito. Basi ganahan sila makadaog og load. Beke naman ang load. 150 load. Oh, di ba? Asa pa ka ng 150 load? Guys, where you are? Where you are? Where are you? Where are you now? So samantala nagkuan ta no, naghuwat pa ta. Dakal planet pwede mangayo og load. Kanina hasmi ko ma Philippines na pudaan eh. Ha ha ha. Mikoy, 150 ra ni Mikoy ang sponsor diha Mikoy. Unsa man siya oy? Ay mo sponsor 1,000 load. Ang adunahan sa Cagayan de Oro. Salamat Mick sa pag-anhi Mick. Asa man ning mangawat na pud tanig video ni Kobe kay kuan aron maka asa pa ni. Dakan ako sponsor ana, agoy na sponsor. Maricel, ayaw tulong na sponsor. Asa ka? Ang ang first prize na ko make is 150 load tapos ang ikaduha nga padula, ang una nga padula 150 ang load tapos ang ikaduha nga padula 50 ang premium nga load, ang ikatulo consumption price pa sa load, jeez. Mars Nasar, wow. Philippines. Mars, di ara kumik. Daog na ko ha. Dire na kumik, daog na ko ha. Di daog. Kumbate, nanatay duha. Mars na nanatay duha. Unsa man inuy bikabuk nga magmura man og mga langaw maglabok-labok raman. Asa man sila? Pang type mo. 200 ako, te. Oy, first prize 200. Hala mo diha, first prize 200. Asa ka na. Uy, Maricel. So stay Mars na anak ka ana pang load oy. Agoy 200 maikog man ani pero putlo na kong ikog kay Gracia. Ala ka diha, Gracia 200 200. Asa naman ni sila? Asa naman to sila? Sil. Murag ikaw ra gyud makadawg ani Sil. Way klarong duwa ani. Wa na, way klaro ning duwa. Wow, ako na be from Mars Nazar. Wala na ni. Ikaw na gyud makadawg ani Sil, ikaw ra may tao diri. Undangon taning duha o kamurang duha. Pituoy ka buo koy klaro ning duha oy. Wa may mga engkanto. Dakang planet murag ako ray makadaog sa akong 200 ha ha ha. Aw, unsa pa ping? Sel, ayaw kalimti si Mikoy dihag play sel kay unsaon na lang. Dakan plan diskase. Unsaon na lang ni Mikoy unsa ka murag Maricel makadaog ani. Bahin na lang mo ng 200. Tut eh. Asa naman to mga fans ni Kobe? Biki ma-upload tagwa ni Kobe be. Na TikTok, bagong TikTok ni Kobe iyang anak. Bati ta. Refresh Dakam bikini men. Asa na men sila. Unsa man ning 11 ka buko may manunga. Dili ganahan og load. Nalimot kog salang ba kang naay 200 isa lang. Tarunga ba? Tarunga diya be. Tarunga. Tarungin. Tarungin. Isa Mars, daog na ko. Agoy, ayaw diha. Agoy, tulo naman eh. Kang marwa ng isa, imuhang isa.
Agoy, saan dakal planet. Sige, 250. Hala, sige, 250 na ako para pakate. Ha, ha, agoy, 250 na. Maabot mang gintig sa kalibo ron. Isa Mars, hello Jose Misa, how are you? Na ba si Jose? Jose Misa, hi Jocelyn. Hi Jose, I'm sorry I didn't see your message. Right away. Patay na kuan ni ron. English na punta ni Jose. Jose, you want to kuan? Sponsored a load? Isa Mars, TV, nalubat isa ka sipi kadali. Ako tambayan para ako atanan ahaka. Dakar Brown Planet. Mahal kayo ning load ni Jose oy. Mahal bitaw. Jose Cuervo. Haro. Dakar Isa Mars. Wow, that's so yummy. Unsay that's so yummy? Jose, good. And you, I just ate hamburger. Yum. Can we have some, Jose? Nara ko'y bago diring. Nako'y bagong kuhan diring down. Edit. Yup. From Jose Misa. Yup. Yes, yes, you. Yes, yes, you. Yes, yes, you. Kumusta na tayo? Yes, yes, you. How are you? Jose, sure. Isa Mars, it's dollar. The load of Jose, you must convert it to dolyares. Patay, ma-Philippines na puntaan yung style aron. Sige, daog na ko ha. Isa Mars. Miko, daog na daw si Maricel. Saan naman tong, bisag 1,000 pag-uro ni, wala na yung mudo, may musukol, Mik. Ay, may musukol sa load. Bisag mo 1,000 ni load, walay musukol. Asa naman tayo, ani, way musukol. Ouch. Asa na, Timars, Dakan Planet. Lolita, agoy, iya mong gihapon ning, hello ma'am, pasali po, Lolita sa Wamay. Hello ma'am. Hello diha, madam. Asawa ning Archie, no? Add moderator. I-block kita. Shout out, Lolita. I-block kita. 100. Pila kay ito? Sirbulan na may kuha kay. Unsaon na ni nato ni. 250 load. 250 load ni Miko. 250 load. Archie, ako apila ha. Archie, ako na wipe. Host, apel. Kumbate. Hunat, Lolita. Isa Mars. Asawa niya. Tagan po. Basta gwapa si Lolita na. Isa Mars, nagpalit pa daw Miko og load. Automatic man? Ang saon. Automatic ang load ni Miko, baby. Unsaon na lang nato ning load. 250 ang una nga padula, ikaduha nga padula. Bay, kay magsuwat ta, bay. Kay basig makalimot ka. Magsuwat ta. Masa man to atong kuan dire. Untay lapis ani. Direta. Kapoy tindog kanina lang akong suwatan. I miss my friends in my hometown Texas. You're in Mexico already, Jose? You're in Mexico already? You'll be back soon. Nagpalit pa daw Miko og load agoy. Tinuod jud ito kami ko, no? Daugan jud niya akong amigo ba. How's everything there at Jose from Mars? Ang una nga padula 250 load, ang ikaduha 150. Ang ikatulo consumption price pa sa loads. Daog. Daog na. Yeah, I'm in Mexico. Enjoy the beach there, Jose. Guys, asa naman ni guys ang atong mga viewers, guys. 250 load, shout out. It's going good, just chilling with the family. That's nice. Eat some tamales, Jose. Asa na mas chingibo. New.
Kumbati lang diha guys, kaya ato pa ning huwaton guys. Jose Mesa, it's going to good and chilling with me pa. Okay, 14 viewers, shout out. Shout out, maluoy mo sa 250 nga load. Pansin na intaw ninyo guys, pansin na. 250, 150 og consumption price pa sa load, Jess. Guys, Bistak Gina Vlog. Hello ho, shout out everyone here. Shout out sis Bisdak Gina Vlog, shout out diha ato ni ibro sis mo apil ka sis. Ganahan ka mo apil sis sa among dula-dula diri sis 250 ang load sa una nga padula. Ikaduha nga padula is 150 ang premium load ug ang ikatulo nga padula consumption price pa sa load. Consumption price ang ikatulo sis pa sa load G's. Jis, Bisdak Zina, hello. Oh, shout out sa tanan, shout out all Jose, shout out to you. Thank you for coming to my live. Guys, ang ginabuhi ko, multitasking. Bistak Gina, you're welcome sis. You are Jose. You're welcome sis. Daghang salamat utro sis Jose. You are welcome. Thank you. Thank you very much. Archie, watching Bisdak Gina vlog. Shout out. Wag di ko magtagalog ha. Nanan siya harang Dong Arche, nanan siya harang. Bikin men. Bistak dili usa ko apil sis, congrats na lang sa Ma'am Daog. Kera sis, why blima sis. Daghang salamat sa pagbisita ari sis. Mo bisita niya mi diha nimo pag mahuman mi dire. Archie, oo, lahos, taane. Kumbate mga taga-Purok. Kumbati tayo. Taga-asa di ay ka sis, taga Mindanao ko sis. Taga sa kuan amo sa Butuan. Ikaw sis, taga-asa ka sis? Sakit na akong tuhod. Oy, kini magka senior citizen na ba? Sakit na atong tuhod ba? Matang binuang na style na. Shout out sa akong kinsi nga kuan diha. Nagtanaw. Baka naman guys. Mag-type kayo at maglaro tayo. Naka 23 minutos na tayo. Unsa man, kita-kita na lang anisil. I like the Black Lives Matter shirt. Yeah, me too. I'd like to get one. Bistak, ako, Southern Leyte, sis. Lami kay dito po yan, sis. Lami kay dito po yan sa Leyte, sis. Dulag dagat. Palibutan ragdagat, okay kayo. Samsaw mo tas kadagatan, daog. Ako mga amiga kasagaran diri, taga Leyte, sis. Mga buutan. Mga very good. Kumbate ta. Guys, pakipunta si Bisdak Gina Vlog sa kanyang bahay. Mars Nasar, akong iring, sige Meow at si Archie. Kita-kita raman tayo diri guys. Kita-kita lang tayo. Tayo lang. Akong iring, sige Meow. Mars Nasar, luuya. Ano man, wapa ni mo naglispat sa?
Busy usa ko sis ha. Salamat sis, problema sis. Salamat. Daghang salamat. Daghang salamat sis. Hello sa lahat. Ikaw pa rin ang hanap ng ikaw pa rin. Lapag daw sis, lapag. Sis Gina vlog. Adisar ka busy basig na kay gusto ilapag diha nga mga kuan para maadto ni Mars Nazar og ni kuan ni Archie o then Jose can visit too. My very good friend Jose Misa. And the Calm Planet is busy. The Calm Planet kumbate. Naglibat-libat ang taan niyo eh. Busy usa ko. Sis sa Mars, lapag daw sis. Mars, daog na kumiko. Daog na sa Philippines miko. Sao na lang ni. Jose, Misa, there's someone in Instagram that is being rude to Vanessa, yeah? Yeah, you can't control everybody. Some are nice, some are rude. Some are, just be good. Let's just be good to ourselves. Hello, Jose. Lapag na. Shout out sa atong sponsor diri nga dakong tae, The Calm Planet, 250 load. Unang padula. Narapol na di ay hahaha, wa pa tagsugod ba ya? Okay sis, ito guys, short bid lang to. Ayan na, naglapag na si Bisdak Gina Vlog sa iyang kuan. Sa iyang link, baka naman guys. Baka naman palaag dito. Mga legit nandito, mga legit to. Mga legit igito dito, how you being? Jose, how you being? Yeah, there's lots of people not nice, Jose, in the world. Let's just be, be good. Thank you to my 14 viewers. Shout out. Ano, wala may unsa man kita-kita raan ni diri. Wa may mga pil sa 250 miko. Saon man ni? Dayonon ta pa ba ni? Dayonon ta pa ba ni guys? Kinsay na diri? Pila ka buk present diri be? Kay si Gina Bisdak dili mo appeal. So si Jose dili ni mo appeal. So Mars Nazar, Archie, si The Calm Planet dili ni mo appeal kay sponsor man ni. O si Kuan Lolita, oh. Lolita, wow man taning ma'am. Mag-ati Jocelyn lang ta. Charot. Be, tulo raman ta, upat raman ta. Sama ni, upat. Tagsaan na lang. May klaro. Mars Nazar, watching Gina. Agoy na buing. Archie, ako pod. Oh, Archie, si Lolita, si Maricel. Oh, tulo ra. Archie, Lolita, Maricel. Oh. Tulo ra man ika ko tagsaan lang mo. 250 o 150 o kuan. 150 na te. Og kun si Mission Jis na unsaon man na. Asa naman singibo, ambot lang. Tuwa pa to siyang purol. Guys. Tuwa pa siyang. Jose, shout out. Thank you for staying my live, Jose. I appreciate much, very much. Kanya or next day ako ro dahil ipa-deliver sa inyo. Okay. Isa Mars, pataod ta ore. The Calm Planet, Archie, musta pre? Mars Nazar, refresh sa ta kay init. Refresh. Sago mo diha, sago. Sago, unsa naman ni Miko?
16 viewers. Iya, pila na ta kabuk. Asa naman ning uban? Unsa naman ta? Asa naman? Unsa na lang. Muhay ganahan sa sayang ang load ni Dakan Planet guys, maluoy. Bisag moabot lang tag mga siguro bisag 5 lang. 5 lang ba? Oh, nanay tay tulo, kulang pag duha. Dula na ta, bisag 5 lang. Bisag 5 lang ta kakabuok guys. Natamsak na ba tika pre? Lapag daw dira imong kubo, Dakan Planet. Miko, lapag diha Miko. Twelve na lang ta kabuok. Asa nang uben? Guys, where are you? Where are you guys? Sobra pas tamsak pre, haha. Biradahe. Ang batang gwapo, Miko. Unsaon naman ta ani nga ma-Philippines ta ani nga man tay kaubanan eh. Na, saon man ni? Man tay kauben. Guys, Bikini Man, Bikini Man. Guys, Bikini Man. Naniod to pa siguro te, Dakan Planet. Sobra pa tamsak. Agoy, naniod to. Naniod to. Unsa may oras alas 11 sayo pa man. Sayo pa man in town. Sayo pa in town. Unsaon na lang nato ni magpaduwa pa bata ni Lolita sa Wumay. May ta ako makadaog sa 250 kay mag-reloader ko, ha. Lagi madayon bata aning ikaw, si Archie, si Maricel. Tulo ra magabuk na tag-isa ra mo ani. Si Jose, di man si Jose mo apil. Right, Jose? You don't need load in your cellphone. Only in Philippines. Sao naman ang taane? Tulo naman tani kabuok. Read aloud. Hi, Lena. Ara si Jennifer. O upat. Jen, mapil kag load, Jen. Taro nga diha, Jen. Taro nga diha ba? Taro nga, Jen. Read aloud, kumusta? Lapag imong kan Jen, lapag imong kanang unsa paingan ani. Lapag your link, Jen. Jingibo, good morning, Guaps. Good morning, Guaps. How's your morning there? Panis ang batang panis. Nanginabuhi po direk nag-edit ko kuan. Harang kana og kumbatehe. Batehe diha. Batehe diha. Batehe natin. Batehe natin ito. Christian University, harang bebe, kumbate. Singibo, hello all. Hello. 16 viewers.
Unsa man be? Hala, sugod na ta. Si Jenipe, si Chingibo, si Archie, si Lolita, si Maricel. O, 5 na ta, guys. 5 na. Wa man ko'y labot. Wa may labot si kuanan ni si Miko dire kay sponsor man agoy madayon jud ning 250 load ni Miko. Pagkabutan niya bata ni 250 load. Mag-sponsor og mo sponsor pa ni si Chingiboro na wa na balik tas uno ni. Jose Misa, Tamaulipas. Tamaulipas. What is that? Hello Jose, how's Mexico? Where are you in Mexico? He's in Tamaulipas. Dire ra ko host kumbati Archie, si Lolita, si Maricel, si Chingibo, si Jenipe. Jenipe, napakadiha. Dakan planet. Makuhaan na jud inyong litson ane. Waan na, maudi na. Di na takaog litson aning style ni. Makuhaan nag 215 loan. Harang pa isa, still. Ha ha ha. Kumbati diha. 17 na kabuk, guys. Asa na ta? Dakan planet. Hello, Chingibo. Miko, migo na mo ni si Chingibo Miko, miga kay na mo ni Miko. Basig maayo ang internet ani ipaapil ka na mo plan niya. Nani siya sa Cebu. Jose Misa, it's a state. I see the planet. Hello Chingibo. Isa refresh. Chingibo, tamsak sa uban. Kita Chingibo, kita na. Jose, how you been Chingibo? Jamelt Isla. Kisa man si Jamelt Isla. Shout out. Unsa man ni? Harang pa. Kisa man si Jamelt. Thumbs up na ko ni mo host. Kumbati. Miko, si The Calm Planet. The Calm Planet is the Miko. Aw. Chingibo, this The Calm Planet mo na si Miko. Si Miko, baby. The Calm Planet mo na si Chingibo. Amo nang kuan. Amiga kay na mo na ni Maricel, ako, o si Chingibo. Kami ng mga partner sa kuan. Partner in crime. Mga gamhana na sa YT. Kami ng mga manatad sa YT Miko. Chingibo, The Calm Planet, ipaila-ila sad kuti humana. Jamel, ninja lang ko. Ninja ra di. Why appeal sa kuan ni Lord. Chingibo, hi Miko, bebe, Jamel, ang bahay ko nasa playlist ko na. Ito, puntahan. Ang bahay ko nasa playlist ko na ito, puntahan. Okay. Chingibo, Jose, I'm good. Chingibo, how you went to Cancun? The Calm Planet, apilon na ko ni Ditsunte. Apila na diha. Kay, mamurot din na siya kasiksi sa mutog. Makakaog Ditsun. Partner in Krame. Ha ha ha. Mga partner, mga manatad group ni Chingibo, Mars Nasar o Jocelyn, mga manatad group na sila. Still here, Mars Nasar, Chingibo 41, Chingibo Channel 42. Uy, kuya good. Archie, The Calm Planet, lapag na po, lapag daw. Miko, Jose, no, I haven't went. Chingibo, 43, nana 44 na. Thank you very much. So, na 18 ka buok. So, mag-start na ta. Start na natin na be. Archie, si Lolita. Sa mga present, ana ang kamot sa present. Emoji, ana ang kamot sa present, please. Okay, magsugod na nato ang Oremos. Sugda nato ang Oremos. Ana-ana na gamay. Okay, para mangutag lagay, taod-taod. Read aloud is naglapag ng puan. Kanyang link. So, puntahan natin maya, guys. Present. Read aloud. Present. Archie, present. Say present if you are here. Kumbati kay nga akong listahan dire 250 nga load. Uy, naman eh. Di man makita, guys. Sa may ang listahan dire 250 nga load. O niya.
150 kaduha. O, present, miss. Jose Misa, present, miss. Yeah, you are present. Chingibo channel. Chingibo ka cute kasi emoji oy. Present, ma'am. Dakan Planet. Present ang lagay, te. Kumbate. O, sige. Magtagna-tagna laman niya ta. Magtagna-tagna lang ta, guys. Kay, wa man tayo lain aning kuan. Wa man tayo lain aning unsa pa ni? Mga bright ra mo dali ra dali ra ning duha kay mga kabalo ko mga bright mo. May pamtag nag-prepare ko gaina no naglibog naman ako unsay akong kuan unsay akong ipa-games. Ay. Benedicto Dugang, Benedicto High Host, ka hotdog TV apil ako madam nakatamsak na ko. O, sige apil diri ka hotdog. Ka hotdog kalami ibas ka hotdog oy. Add moderator i-blow nato ni hotdog kay para uniform daw para ingnon ta dire si Benedicto daw bisag ninja ra si Benedicto ato lang ning i-blow. Lolita present o 17 na kabuok. Hala no. Unsa kaya ko ipadulaan ni? Agoy mga bright ra ba mo? Unsaon yun ako ni nga di mo makatag ano? Mga bright ra ba mo ba? Mars Nasal absent. Unsa man ni ha? Unsa man atong ipadulaan ni guys? Unsa atong ipadulaan ni guys? Sakit akong kilid ba? 48 na. Salamat. Action kag kabalaka lagi te. Hi host. And all Dogang, Bami Saison, kumbate. Action tag action ko kabalaka kay ko kabalo sa akong pakus. Uy. Kuan. I-PM Miko, need your help. I-PM sa ako kung sa atong ipatag-an. PM sa ako ba? I-PM sa ako, Miko. Singibo, busy lang na ay mukaon sa ang bitok. Read aloud. Lol, mukaon sa ang bitok. O, sige, kumbate sa diha. Ka-hotdog na ay what's our madam? Kuani hotdog, kuani kanang load ni 250 ang una nga premium sa padula unya. Ang ikaduha nga premium sa padula 150 unya ikatulo ra ta kay mura gabi naman pod. Ang ikatulo nga premium, ikatulo nga padula premium consumption price pasaludis. Sisis Lab, Chingibo, blooming ang host. Unsa bagong ligo good. Unsa na lang mga head and shoulder nato diha. Mars Nasar. Chingibo, dugang pa. Jose Mesa, always think positive. Yeah, thank you. Thank you, Jose. You eat tamales and what's this? Kisalada. There's lots of avocado there, ha. Singibo 50 tani, haha, i-50 tani agoy nang gawas na gid sila read aloud. Mao ba? Hotdog sa 50 na lang di ay taani. Sa 50 na lang di ay taani, haha. Di kuan taani. Ang una nga ang hotdog, ang una nga padula 250 ang premyo. Ang ikaduha nga padula 150. Ang ikatulo consumption price nga padula Jis, pasalod. Jis ra, ikatulo. Singibo, read aloud. Lol, dato na to Linoy. Mars, take care kasi dato, Zin. Take care always, Jose, Misa, Jose. Peace out. Mars Nasar, enjoy eating Sisilab channel. Singibo channel, thank you all, mua. Singibo, Tom Jones, kumbati kaon, thank you. Thank you, tol. From Jose. Thank you too.
Thank you, tol. Salamat, tol. Ganon. Sige, bo, refresh while in the kitchen. Thank you for the refresh. Guys, may start na ta. Mix, ko na ka, Mix? PM na diha, Miko ba? Ug unsay atong ikuan, Mix? Atong padula, Mix. Unsay pangutana nato, Mix? Mag-start na ta, Mix. Asa man, Mix? Miko, PM na diha, Miko. Ang ipagtag-an nato, Miko ba? I-PM na ba? Nara. Oh, start na. Unsay patag-an? Patag-an nato. Ikaw una. Oh, Pinoy Hinyo hotdog. Papila babang paapila bibang sisilab. Hotdog, Pinoy Hinyo. Ang agdula, oh. Pinoy Hinyo ang agdula. Pinoy Hinyo agdula, hotdog. Ka-hotdog. Guys, mo ni ang akong kuan, guys. Ang akong Facebook. Joseph Sakare. Ug sa tumo daog diha ra. Message ra mo diha. Tagalog te. Haha, o sige Tagalog. O Tagalog ang atong kuan daw. Tagalog daw ang patagna ni Miko. Ang makatagna PM na diri Miko. Joseph, yeah, my Facebook, Jose, my Facebook name is Joseph Sakare. Hotdog. Ikaw ra ni Miko ning hotdog, no? Basig ikaw ra ni Miko, ha? Joseph. Ikaw ra po'y makadaog. Bitter, tanawon tanis kuan bi hotdog bi. Ka-hotdog TV. Jose Misa, I have a friend named Joseph. Joseph. Hotdog, ha? Abi na kog si ka-hotdog ug si kuan si Kadakan Planet maura ni joke lang. Joke ra, dakan mo dili ti oy. Hotdog na. Joke ra. Ate Kragod sa man ni. Mars na sana. Action og kabalaka si hotdog. Dakan Planet dili to action og kabalaka. Action kabalaka Miko. Gatingsi naman ka host. Read aloud na nakabawas already si Jenny PI. Sabat na Jen, hakan ko yung bangs ni Moron. Asa naman tong pangutan namin ko? Mix, asa na? Hulat na. Ready na. Hotdog. I-ready na mga answer ni mo diya kayo. Ma-Philippines yun taron. O sa man, asa naghut magpangutan na Miko. Isa Mars, daog na ko Miko. Awa na gid kay daog na. Ka-hotdog. Sa na pangalanan yun. Ka-hotdog ano. Asa na? Bati na. Asa ang pangutan namin ko? Ako'y. Ay.
Guys, unsa na? Asa naman ta? Ha, gaya oy. Daog na ko Miko, busy jud agtang sa Pinas ba 15 na ka kaon ako. Good ha. I'll add you. Thank you Jose loading pag yun. Gating si na the video you posted I like it. Thank you. Thank you Jose gaya man. Start na ha. Mag-start na ta wa pa pangutana. Naghuot kong hotdog. Hotdogon kita karon na unsaon naghuot pa ta ni Miko oh. Dakan Planet unsa na pangutana Dakan Planet naghuot na. Hoy, Dakan Planet. Naghuot pa ko guys. Taod-taod lang guys ha kay naghuot pa ko pangutana ni Tagalog daw ni. Unsa na Miko? I-type na dihang ipatag-an ba? Ayun ang sayon. Basin ang answer anay hotdog. Peace Miko. Read aloud. Start na daw ta Miko. Sige bo, balik ko sa kitchen ko sa kuskaon. Balik ko sa kitchen. Sige, kumbate, hotdog. Kumbate. Huy, Miko. Dugaya bas pangutana nato Miko. Unsa man eh? Nagtype pa si Miko si Dakan Planet, Dakan Planet kay atong major sponsor ni sa 250 load nagtype pa siya sa kaning kuan guys, question ba? O di sa patagan ba? Hotdog mga nako sa imong kuan hotdog, nako sa imong silip at tamsak lang minicraft. Yung ang akong anak ganahan kay minicraft. Hotdog. Mars Nasal, pader pa kay nigawas ko kadali pahangin. Uy, asa naman si Miko ang atong manghaw ingna asa gikan ang hotdog ha. Agoy ang pangutana. Agoy unsa man ning pangutana asa gikan ang hotdog nga gikan mas karne. Dali ra makuanan Miko. Mars unsay pamahaw ni si Silab. Agoy manghawa na gyud ni Miko. Dakan Planet unsa nay pangutana Dakan Planet? Shout out Dakan Planet unsa nay pangutana? IPM na ba dire be? Kay naghimo kog akong pangutana dire. Read aloud. Asa na gikan din ang unsa? Sa dog gikan ang hotdog. Atot si Miko eh. Guys. Miko. O paghuna-huna sa Miko diha ha kay unahon sa nako ang sikan padula. Ug unsay pangutana. O sige guys, mag-start ta sa ikaduha nga 150 load. 150 load. Unahon na to kay naghuna-huna pang 250 sa iyang pangutana guys. atong kuano ni atong unsa pa ni atong ang pangutana Leticia to baga. Ang pangutana guys is unsay ako ngan. Unsay ako ngan. Sige bo, pansit, igbulad, eggplant, munggo sa ha. Paniyapon na ni. Unsa may atong pangutana ha? Unsa may atong pangutana? Unsa may akong pangutana na mangutana ta. Di mo guna-una sa ako mangutana sa ako sa gawas unsay akong ipangutana. Okay. Makita siya sa dili na pangutana, mangita na lang. Makita siya sa sulod sa sakyanan.
Walay pangutana ni basta makita sa sulod sakyanan. Sige bukit, dili. Sige bu, mirror, dili. Naa siya makita sa sulod sakyanan pwede sa bag nimo. Pwede siya sa nasa balay. Coins, steering, coins, manubila, dili. Mirror, car coins, dili. Sige bu, ahaha. Sige bu, rag, read aloud, habol, dili. Sige bu, rosary. Sige bu, glasses. Sige bu, alcohol, dili. Sige bu, tissue, dili. Archie, car. Sige bu, carpet. Archie, motor. Pilo, sige bu, pilo. Pilo. Archie, balay. Asa dapita, Archie, double cross. Nasa makita nasa sakyanan. Balay, asa dapita, basta kay nasa sakyanan, Archie. Madali tanig ka, unda ang muingog, asa dapita. Planet, tinidor, tsingibo, cable, tsingibo, jumper, gasolina, vacuum. Dili. Read aloud, pilo, dili. Dili, guys, dili. Makita sa sakyanan. Duct tape, dili. Tubig, dili. Ten. Toolbox, dili. Dakan Planet, mineral, dili. Makita sa sakyanan. Kita nimo na sa sakyanan. Trash can. Dili. Isamar, sakyanan makita. Sakyanan makita. Kita po sa balay. Makita anywhere. Wipes, dili. Bottle, dili. Makita ang mga gamit. Windshield, dili. Wiper, dili. Books, dili. Tires, dili. Kita. Basta makita rin mo sakyanan. Basta magamit, makita sakyanan. Unsa na to imong pangutana, ma'am? Lolita, ang unsa, basta makita sakyanan, moray ako taganang makita sakyanan, naa makita sakyanan, wala basta way pangutanain ni. Dili prepare, read aloud, TV, tubig, dili, bangko, dili, girls, dili. 9 na lang. Aha naman si hotdog. Oy, hotdog, aha na yo. Tuara si Miko. Yawi. Nanay guys, si Miko guys. Siya rin nakadaog siyang 150. Wala na. Kadaog na si Dakan Planet guys. Nakadaog na nga. Hala, magutro kong pumunta na bi. Kaya may labot si Dakan Planet. May labot din si Dakan Planet. Kaya sponsor man siya. Apil day ka, day Miko. Natag-ana na. Nakalimot ko ano eh. Uy guys, nakalimot ko na. Unsa man ako na nga. Wala apil si Miko kay nag-sponsor man na siya. Isa more so kay apil ba? Guys, round 2 kan. Wala pa to guys, wala. Otro kay way apil si Miko. Pagpuyo na diha Miko. Kay sponsor baya ka. Ayaw ko igna ikaw ray mo dawat sa imong sweldo, sa imong gi-sponsor. Pag-chore diha Dakar Planet. Unsa man ang answer? Ang Yawi. Yawi ang answer, makita sa sakyan, Yawi kuha na ni Miko. Tag-iyag sakyanan, dali ra nakakuan, tag-an. Tarong Miko. Isa ayaw apil Miko, na doble dyan na imong ihatag ba? Nakalimot ko. Akong sayo, si Miko nakadaog.
Motro ta, motro ta. Motro ta guys. Sorry te, nakalimot ko. Sorry Miko, ayaw pagluhag diha Miko ba. Langasa gining bataan ni. Unsa man ni nga ikaw na may nakadaog sa 300 na ni. 300 na maabot ni sa liboron. Agoy guys, dili na to apilon si Dakar Planet kay mo na siya sponsor ba. Unya si mo ko siyang daog kay marunong kayo bright kayo. Dali ara ka type og yawi. Unsa bright kay ni, mangtas kay ni. Chingibo kadaog na di ay kasi sila ba congrats wala pa. Dakar Planet excited ko sa load ha. Dakar Planet isa Mars pader asa mas ka hotdog dire nawa naman pader ata pabugnaw. O sige, muotro ta. Mix, ayaw lihok diha mix. Ayaw lihok ba kay kabalo kong bright ka. Kani guys, 150 gihapon ta balik ta sa 150 guys no. Kay nakalimot wa na yung senior citizen naman ta. Senior citizen na nakalimot, kalimot ko nga ang atong sponsor di nato apilon. Kay abal ni siya. Wa ni apil si Miko kay abal. Abal ni siya mo na siya sponsor sa 250 guys. Di nato apilon si Miko guys. Kaya ato ning kuan. Adunahan nato ning naman si hotdog. Okay guys, makita siya sa basakan guys. Makita sa basakan guys. Makita sa basakan guys. Be, mabasa ko. Chingibo ha, Archie ha, Mars ha, Bibo noon ta ni Mars. Wako kadaog gipas ani Miko, shout out ha, mais, kuhol, rice, baguna, scarecrow, tao, nagbarog. Ako all, pala, traktor, dili, balde, yuta, sinina, kao, dili. Makita sa basakan, basta kay kumbati ha, maglisod-lisod ta kay para nga mabibo po ta kadali no. Dali ra pud maansira ni Miko oh. Dali ra kay maansira ni Miko. Bright kayong bata. Shout out Chingibo, Daro, Kao, Sudlaw, unsa may imo din. Naday baka sa Kuho, Lolita dili ko. Shout out Chingibo, Dakar Planet, Rek dili. Wrecking Ball dili. Tanom, dili tubig sapa lapok. Dili. Makita sa basakan, pwede ka unon. Baka, dili. Kabaw. Kabaw di ay, dili gifted na smiko utok. Dali lagi kayo. Kay bataan ni. Okoy, dili alimatok, dili. Dakar Planet, Mars gifted child te. Sweet child, wala siya. Rock and roll. Tuara Archie Double Cruiser baki. Pagka nga bright. Wa na gyud. Tuara nakadaog na dugay-dugay po dinyo. Unsa man ni? Dali nakadaog ni si Archie nakadaog na guys. Top kibuloy na kadaog na si Archie baki. Mae sa prutas bugas tamsakan 150 kang Archie. 150 kang Archie pizza, read aloud na nakadaog. Dakar Planet pagka bright sa baki. Bright kini mga itlugan ba no? Chingibo, daog na. Chingibo, basakan woy, Basakan. Oh, makita man ang baki sa basakan ba yan? Ting-uwan man. Swerte on jud ko ba? Read aloud, binuangan man ni Mulin. Wala tinuod ni. Yahoo, Archie. Yahoo. Oh. Unsa man Miko? 250 na po ta. Asa may pangutana nimo Miko? Diretes 250. Hala unsay makita. Okay guys. Naa nang 250 guys. Unsay makita sa ref?
Unsay makita sa rep? 250. Uy, kana bakilin. Congrats sa kang Arche. 150. Arche, Yahoo! Read aloud. Makita bisan asa. Makita sa ref. Prutas. Uy, fruits. Ice, water, karne, gulay, dili. Chiller, dili. Ice maker, tubig, dili. Chingibo, ice cube, dili. Brighta, Arche, uy. Read aloud. Pagkaon, dili is read aloud, pagkaon, pwede. Chingibo, isda. Read aloud, ice. Chingibo, itlog. Chingibo, cheese, butter, itlog, prutas, isda, dili. Isda, mayonnaise, saging, bumbilya, ice, dili. Sa pa, ice, dili. Milk, no. Milk, no. Egg, no. Dili. Holder, dili. Suga. Kabray, gini. Marunong yun ng dakan planet mo. Mukan ba? Trace, dili, no. Juice, dili. So, si Archie, nasad ni makadaog ani. Dakan planet, Ice cubes, dili. Apple, dili. Door, dili. Maha, dili. Haha. Dakan planet. Archie, fruits. Salad, Lolita, dili. Sudan, dili. Sudan, pide. Pide. Egg, dili. Ice maker, dili. Sudan, pide. Nako, dakan blind. Nako, ko'y kutob nga si Archie na sad ni. Ayaw i-PM si Archie. O di man day mo friends up. Kundi ay no. Ayaw i-PM iyang manghod si Mars Nasar. Ayaw i-PM. Mars Nasar, asa na you? Archie, mineral. Chingibo, humba. Dili, mayonnaise, tinola, kanon, panos. Mars Nasar, ketchup, adobo, manok, padungnas, dalya. Dalya. Basig ikaw maka 250 dalya. PM ko, Nasar, ayaw. Rice, dili, asas yan Miko, manok, tingibo, prito, Ate Mars, ayaw, luto, ang answer. Ate Mars, ayaw, luto, ang answer. Litson, dili, hurot ni Kuya Archie, ron, ha. Paksiw na litson, dili. Paksiw. Dili. Makita sa ref, guys. Makita sa refrigerant. Dili ko muhatag og clue kay dali. Laay kay ning dali ra kay ta makatag-an. Laay kay ning dali ra ta makatag-an. Paksiw, dili. Tireden. Hapit na. Dakan planet. Hapit na daw. Paksiw na isda. Nasar, di. Guys, asa na mo? Isda. Nope. Hapit na ta mabuang ani. Dakan planet. Baboy. No. Na. Lagi, laay. Mars Nasar. Asa na tayo? Buwad, dili. Archie, manok, Bisaya, dili. Wine, coke, ginamos, nope. Makita sa refrigerator, guys. Di ko muhatag og clue, guys, ha, kay. Di ko muhatag og clue, kay. Dali ta mahuman. Si Archie, lagi hapon makadaog, ani. Og muhatag og clue. Bright kay bataan, Ginamos, pansit, dili. Chingibo, hapit na. Wine, uy, hapit na daw. Si Miko, makita buanga gay na dalian mi ko nakakuan answer oy unsaon nato ni si Archie ray makadaog ani ron ingon si Miko towel nope hot sauce onion
Hapit na mabuang ani dakan planet garlic, nope. Chocolate drink, no. Banana, hawiranan sa rep, no. Coke, hawiranan sa rep, dili. Soft drinks, ice cream, dong Archie, hapit na. Agoy. Dong Archie, hapit na daw, dong. Sao naman na ni dong. Ice cream. Miko, ang naa sa rep. Si Miko, ang naa sa rep. Mars na saro. Honey, dili. Dili, guys, dili. Beer, no. No, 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 no. Tuba, no, dakan bro. Hapit na tamabu ang anite. Hala ko yawan si Miko magpadula no kay dugay kay siya dugay kay matag-anan guys. Dugay kaayo. Ya ang answer baya kay nabulaga ra. Grabe ka writing bata agad di ba? Hapit na tamabu ang oyster sauce no. Guys, banat-banate ang answer baya kay gibulaga ra. Nara ang answer diri guys. Sa magtang Coke, gulay. Hahawa na tulirok ng utok nako. Panakot, dili, orange, kimchi, no, mirinda, ketchup. Klo. Miko, klo. Bulad, egg. Type ang klo, Miko. Juice, no. Egg, chingibo. Sumpa tapalot. Eggs ang lags. Juice. Si Miko lagi sulod sa rep. Sauces, liquid na. Dili. Mangga, pagkaon, liquid. Dili. Clue, gikaon si Ate Jocelyn ani paborit. Gakaon si Ate Jocelyn ani paborit niya. Manananggal. Uyap. Lain kini si Miko. Uyap, ice candy, dili, ginamos, balot, ice cream, Pinoy. Gakaon ko, ane. Gakaon tang tanan, ane. Dili lang ako. Pinoy balot, maha, sabaw, apple, lemon, spaghetti, maha, no? Unan, no? Gakaon tayo. Pineapple, onsay, uyap, haha, uyap ba? Uyap, inunon, sinigang, tubig, paksiw, yogurt, nope. Balbakua, leche flan, bugnaw tubig, dili. Badi na RC, ang imong gahom ni RC. Agoy, hipon, lami ni siya, labi og init pa. Lami ni siya, Klo, lami ni siya, labi og init pa. Ay, kabuang, oy. Ay, kabuang. Sabaw, sinigang, no, lami og init na. Klo ni Miko ay. Tigbasa ra ko ang Klo na si Miko, kulitan yung Klo. Sabaw, no, hipon, bas hindi ko makakaon ha. Tamilian baya kog foods. Sabaw, baka, pwede ka makakaon sil, na may, pwede ka makakaon. Baka, sabaw, nilatang baka, no? Nilatang baka, no? Pwede ka makakaon ani sil. Salamat sa akong 49 diha. Archie, tinulang isda, dili. Klo, lami ning naa kay kauban kaon. Very good kini si Miko wa. Masaludo na ko ni Miko. Kape, tinulang baka, nilaga, sinigang, dili. Guys, represa mo diha guys be kay para makatag-an loso los ay dili sa tong loso. Sketch iskabitsi egg tubig bugnaw agoy. Naluso naman noon ta ni Mars Nasar. Tubig katawa na si Miko neron ba? Nahimo naman yung luso noon. Dito kon ang answer. Lauoy dili refresh sa tabi. Close ras loso dakang planet ha loso. Refresh sa ta. Refresh guys, refresh kuha kog tubig be. Animal si Miko ba? Kuha kog tubig sa guys ha. Buing.
Pre fridge magnet, no? Sinigang, refresh, guys, refresh. Ay, para maka-answer ta. ah, ah. Okay, game. Buang is buang is Miko. Buang is Scam Planet. Bibo kayo is Scam Planet, oh. Ha? Parasa kayo. Naluso naman noon. Ay, kabuang. Isda. Isda dubok. Pwede. Refresh o nya na start. Oh, sige, refresh pa. Napakuspader. Okay. Ay, kabibo. Kabibo ba lamang? Napaspader. Napakuspader. Unya na start. Napakuspader, guys. Ahana mo. I'm in. Kumbate. O sige, sugod. Si Dalia, na-traffic daw. Oh, na-traffic siya. Klo, dili ni pwede sa bawan. O, di pwede sa bawan. Ang Klo, dili pwede sa bawan. Padong pa siya. Oh. Maabdan pa niya ni. Dugay pa kayo ni. Ngano di man pwede, nga di, pwede, uga di ay, dakan planet, uga. Ugaga, ugaga, ugago, ugaga, ugaga. Guys, pritong isda, no? Pahak na ni 3 minutes ang harang. Hi, hello, Jocelyn, it's kasi vlog, shout out. Shout out, Dal, kumbate. Sulod na, Dal, makita sa ref. Pwede kamong gayan, mga tambal, no? Isda, shout out. Shout out, kasi vlogs from Chingibu, manok, no? Bear nga red horse, no? Apil ko sa load. Kumbate diha. Baboy sa San Miguel Cook dili. Ang kuan ang pangutana dal kay makita sa ref. Makita siya sa ref. Hunat, Royal, no? Hi, chill. From Iskasi, pwede ni pamahaw paniod to snack panihapon og midnight snack. Law oy dili. Ang klo to ara. Law oy ang klo ni mi ko gay na kay pwede loso. Law oy salmon dili. Kumbate 250, pahirapan. Ang hirap kumita. Ang hirap kumita 250. Apil na. Ang hirap ng 250 ni Miko, di ko madungog, harang pa ko, haha. Aw. Grabe utok na nakutaw na. It's harang. Pag yun, haha. Bate. Kumbate diha. Kumbate dong arche. Hello, Dal. It's kasi vlogs tutorial. Bati at sa ipagawas ang imong mga kuan at si gahom. Hello. 250. Litson. Nay litson. 250 dal ang makita sa ref. Salamat sa akong 3 si kabuk dire. Rako as bangag sa akong ilong eh. Hello Dal, asa nang mga answer nato guys sa 15-16 na kabuok, 16, Berahe, 17, Berahe, bangay. Sounds like baki. Cake, hello, Uskos Whitey. Uskos Whitey, shout out. You wanna join our game? Unsa pa English adto?
Bisaya man siguro ni si Uskus. Murag Bisaya ni si Uskus ba? Shout out Uskus. Truck, Archie truck dili. Archie, isda nga. Chicken soup no unsay question oy. Ang question makita sa ref. Unsa ang makita siya sa ref, moro na ang question. Di kana ang question. Ikaw. Unsay makita sa ref? Unsay makita siya sa ref? Sure, what's the game? The game is what's the English of tuara? What you can see in your refrigerator? Refrigerator, what you can see in your refrigerator? Mao ba? I don't know, basta mo na to. Sweet and sour, no. Oh, sorry, I can't hear very well. Chorizo, tortillas, tubig, cake, ice, lentils, lauoy, beer wine, no. The game is what you can see in your you can see this in the refrigerator. You can see this in the question is you can see you can see this in the refrigerator, the question. Mao ba to? Basta mo na to guys. Prito isda, alcohol drinks, yogurt, itlog, Yakult, itlog. Pwede, partner. Hapit na ice cream. Dakan planet, hapit na ice cream. Hapit na ta mabuangan eh. What can you see in your ref? Oh, what can you see in your refrigerator? Or you can see this in your refrigerator. Something like that. Chocolate drinks. Whoa, people join very fast. Yeah, manok, nilaga, no. Egg, drop soup, nope. The price is 200 peso load in Philippines. Sa gawas or sa sulod sa ref? Nasa sulod. Lumpia, wrapper, no. So, vegetables, pancake, itlog, bugnaw, tubig, soup, itlog sa manok, sibuyas, kamatis. Nope. Ako'y nagsakit ang akong abaga, oy. Arche, bate, sa among re, puro man beer. Oy, agoy, yung saon na lang. Potatoes, coke, dal. Sa langit wala ang beer. Sa langit. Thank you to my 19 viewers. Butter, cheese, lemons, no? Sa langit wala ang beer. Sa langit. Grabe akong utok sa ilaw. Nakutaw na isa Mars. Kumbati dong Arche. Mars, cake. Nope. Klo na pod Mikoy. Klo. Loso. Coke, litchi plan. Star cake. Star cake ni Sak. Star cake ni Sak. Nope. Kang Miko na nga question. Kang Miko na nga question guys. Loso apilon di ay. Pwede. Quick chow with malunggay. Nope. Loso. Ang clue kay Loso. Coke, Sprite, Royal, tanang soft drinks, no. Chicken soup, no. Clue, maparis nis rice. Maparis sa rice. Longganisa, dili. Naman siya ni, longganisa. Siya ni. Sardines with malunggay, no. Butter, sausage. Tuara. Cheese hotdog. Sige po. Hotdog. Winner. Itlog Miko. Coffee. So, gananay winner guys. Chingibo. Chingibo. Daog na te. Daog ng hotdog. Grabe. Taon-taon to ba? Taon-taon ang hotdog. Ice. Yahoo. Daog na 250. Chingibo. Okay, konselasyon na ta. Sa move na ta sa konselasyon. Hotdog my fave.
To ara, luso. Ang luso gay na kumbati ang luso. Grabe. Ipares nas itlog chingibo, haha. Luso ang klo. Hilig yun tagluso ani gwaps mailhan yun tani. Mailhan yun taning hilig tagluso ani nga naunsa na taning nakatag-an man ta. Mars, di yun hilig og luso si Mars, wa katag-an. Good, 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 Miko, ha, ha, ha. Chingibo, channel paborito, Jud Chill ang hotdog, ha, ha, from It's Kasi Vlogs. Ang hotdog, mga swertihon. Uglod, padaplin lang ko. Ha, ha, bluso, Jud. Luso, gito, arche, mo, kadaog kay naiimo. Ah, dal. It's kasi ako, be. Lord, kay wa ko'y Lord. Naay. Buanga gwaps uy nahalata naon taning hilig tagluso gwaps. Ha ha inosente diti baya tami ko. Di na matuon dire. Di na mutuon dire chingibo si Dong Archie dili lusoon. Ha ha ha. Sakit akong pangutok. At Mars Nasar inosente man sad ko te. Ay, giluyahan ko sloso. Hotdog. Tigididog. Ay, kabuang wala ko katagna. Wala ka katagna. Kay naa ka na dong. Dong arche, naa ka ana. Wala ka katagna. Ah, si Chingibo kay mahalata dahil. Halata na kapag yung ang luso agoy to ara. To ara nahalata na tayo ani. Sus, maode ay sige balik luso. bright bright kay Chingibo. Pag sure diha mi ko, hotdog. Nawa ra ba sa hotdog? Ha ha ha. Archie the World Cruiser. Ha ha ha. Okay guys, consumption price na ta guys. Sa pasalod na ta. Unsa man mi ko, ikaw na pod consumption kay dugay matag-an. Kay mo consumption og samot ani ron. Miko. Aha ka. Mix, unsa na mix? Chingi mo, dudahan mabutaan ni. Refresh tas atong brain. Si hotdog dahilan ani ha. Refresh sa it's kasi pwede di ay sabawan ang hotdog. Dili man. Dili walay sabaw. Niyo ba ito na walay sabaw? Pag sure dira mi ko, ha. Utso na lang kabuok guys. Nawagtang na sila. Sakit akong diyan katawa ha. Unsay consumption price nato, mix? Unsay pangutana sa consumption price nato, mix? Iko an mix, ipi mix. Maluoy. Dool man egg. Dool man egg. Tarungan di gwaps. Muan pa yung ha. Mu windshield pa yung ha. Ha. Anak mi ko, pwede ka munggayan. Ha. Pwede ka munggayan ang hotdog. Pwede, basta ba nilain. Dakan Frank, bata para kaayo aning mga hotdog. Bata. Singibo dool sa egg mao na to. Mao day sige doso. Ay, sakit akong pangaon. Ay, sakit akong nabukad akong ilong sig kumatawa kay nara ato to. Believer ginawmi ko eh. Dugaya unsaon? Ay, unsay sunod na konsumisyon? Unsa may sunod nga konsumisyon ani? Mao di ay sige luso, sige bo ha. Salamat sa 17 ka buok. Magkonsumisyon pa bataan eh. Ang clue unta nako kay matulog og stick. Matuhog og stick. Matulog og stick. Ha. Sakit akong bangs. Wa na matuhog. Wa na tuhogay kay wa na tag-ana na. Wa na natuhog. Wa na di nagikatuhog kay wa na. Atod kanahan oy. Hallelujah. Unsa pa sunod? Unsay sunod nato? Mix nga pangutana mix. Pasalod, Jess. Consumption price, pasalod.
Sakit akong bangs. Unsaon? Nag-type pa ang hinyo, nag-type pa. Hay diri lang ko bi kay censored man di ay ni. Kumbati diha dal naay pasalod dal jis pa konsumisyon load. Salamat sa akong 11 ka buok diha. Tulog na ko host. Oy, read aloud. Matulog na ka, Jen? Unya na, Jen. Kay nagluso-luso pa. Napay luso, Jen. Mix. Ang sunod, Mix. Pasalod ang Jis. Ang sunod. Unsa itong ikaw rin pangutana, Mix. Unsa may pangutana? Unya na, Jen. Unya na, Jen. Tuog, Jen. O bitaw trabaho ugma, Jen. Sabado bitaw. Maiksit na si Dakan Planet kay nalit sa iyang meeting. Nalit ang boss sa iyang meeting. Ako na lang aning consumption price, guys. Ako na lang sa consumption price pasalod, Jis. Basig na pa'y ganahan aning pasalod, Jis. Unya na, Jen. Diri rata, Jen. Guys, Dakan Planet na meeting na late na tungod sa hotdog. Sorry, Mix. I-PM ra na ko, Mix, ang kuan ni Chingibo, Mix, kay iyang, unsa pa ni, iyang number. Unya, unsa pa? Dada. Nanungkab na po ka. Amping, animas ni Hakdog. Hanawa si Hakdog. Nahibos gurto si Hakdog kagay na ba? Wa magkalit. Animas ni Hakdog pandamay. Amping Mix, walay lakaway. Na-meeting si Miko, guys. Na-meeting. Na late na, drop sa link. Basin wa pa ka. Amping sa tanan, Miko. Lantaw man ko, Miko. Pas na sa luso. Link. Ako wala pa. Ako'y babaog link ni Miko niya, guys. Thanks, Miko. Pader Pak. Pandamay ni Sakdog TV. Ayaw lakaw, Miko. Ayaw. Kay nanginabuhi si Miko. Kay nalit na raban siyang meeting. Nadamay ni Sakdog. Wa pa ko kadaog. Ayaw kumpiyansa sa luso. Ay, Ginoo ko, Lord Marimar. Unsa may akong kanon? Unsa may atong pangutana? Unsay pangutana? Dakan Planet, I love you all. Love you all, Miko. Haktoy ni Ron. Kitaan na, Miko. Buyers. Bye, Miko. Amping, Miko. We love you sa mga nakadaog. Salamat, Mix. Salamat. Miko, wala pa ko kadaog. Amping, Miko. Salamat. Salamat, Miko. Nalit na si Miko sa iyang meeting tungod sa Hakdog. I love you all, Hakdog. I love you all, Luso. Patay. Unsa may atong kuan, guys? Unsa atong sunod nga padula? So, guys, magpadula ta sunod. Magpadula ta pud otro. So, unsa man Tagalog? Tagalog ba? Tagalog. Sige, Tagalog ta. Tagalog. Makita ni siya sa balay. Makita sa balay, guys. Makita sa balay. Daradan, daradan. Makita sa balay. Sa kanang magpanday og balay, makita. Nakita nato ni siya sa magpanday og balay.
Panday og balay makita, TV dili. Pasalod consumption price. Sayon ra ni kay consumption price. Sayon naman yun ni kay ako man. Si Miko raman tong daugan kay dugay kay electric fan, carpet, aircon, bed, bangko dili. Makita ni siya kung panday kag balay, rag, martilyo, ito ara Mars Nasar lansang. Lagare, pasalod jis. Nakadaog na guys, consumption price lansang. Dali ra kaayo, lansang. So ang atong mananaog karon si RC 150. Si Ngibo 250 og si Mars Nasar Jis konsumisyon. Kahoy kabilin tag-ana ng lansang. Tag-ana ng lansang dali ra. Dali ra guys ang lansang na tag-ana ni Mars Nasar. Shout out sa akong 12 ka buok. Okay guys, ang mga load. Yahoo! Congrats sila Bukoy Archie, si Dalia daw tuyok. Tuyok Dalia. Wala siya ni. Ako di ay. Why you keep yelling? I'm playing. I'm not yelling. I'm just talking loud. You're yelling. I'm not yelling. Don't eat the mango. Abi na ko joke. Dili, the rest we all had fun. Yup! Lingaw kaayo ang hagtog na. Nadamay pang luso. Abi na ko joke. Kadaog ko. 100 million. 100 million. Salamat. Daghang salamat. Alas 12:24 tama. Enjoy lang Nasar. Don't eat the mango daw. Eat. Makalingaw di ay ning Pinoy hinyo. Makalingaw basta na si Miko. Sunod na napod si Miko para lingaw ta. Kay grabe kay ito siya. Dugaya no. Thank you all. Thank you to my 14 viewers. Murag daghang kong viewers ron ba mag-layap-layap ra dili mo apil. Pilipina in Australia, ako na lang mutuyok be. Natuyok si Kuan. Si Dalia. Dal. Panghatag dehag dollar dal. Kay wa man kadaog. Ang wa nakadaog manghatag og dolyares. Guys, kuan na siguro ko guys no, magbabay na ko guys kay alas 12 na. Matulog na tingwa nagwakwak, matulog na ko. Lungkab Israel. Matulog na ko guys. Ang load matik na. Si kupon ta to si Miko. Ako dire palupad, Mars Nasar. Kinsay mang lupad diha kung bati na. Matug na ko. Thank you all. Thank you for my 15 viewers. Thank you very much. And everything. Thank you very much. Thank you guys. Salamat. Shout out sa tanan. Singibo, Mars, Dakar Planet, si Miko, Archie, Lolita, Pilipina, in Australia, Kasi Vlogs. Thank you guys. Nalingaw tayo sa luso. Babos, huy. Hala, nagtinuod gino si Dalia ba? Dal, joke ra ba ito, Dal? Dalia, joke ra ba ito, Dal? Pastilan. Bawi ra ko, Dal, ha, pag kuha na kasi okay na. Napay 15 viewers pang WH. Na 11 na lang. Dal, thank you. Shout out sa atong Pilipina in Australia. Thank you. Mahuman na yun akong payag, Dal. Thank you very much. So, Dal, mauwaw man taan ni Dal nga. Unsa man eh. Nag-joke ra ba ako ato, Dal. Sa bangay, daghan man kagkuan, Dal. Daghang pagsapi, ipangwa na dire, pamalupad. Ox na ni Miko. Thank you, Guaps. Thank you. Joke ra, Dal, dugangi pa. Repress na lang taan be.
Dal, thank you very much sa Dal. Thank you, thank you. Laban bawi. Wala na load diha, wa na Dal. Ayaw na Dal kay kana imong kuan Dal, 100 Dal. Sobra pa na sa load, malugi na ka. Basig malugi na lagi ko. Basig imo rang madaog. Basig madaog ra nimo yung 100 wala na. Na Dal. Lugi ng insik Dal ani Dal, moapil pa ka Dal. Isa mas pader haguan ning di ta ka donate muta na lang. Reprise kay Aspub ha. Ilis load ha. Ilis load. Ayaw Dal malugi ang insik Dal. Palit ko load B 100 ha. Kaon sa ako. Sige ra man kaon eh. Pastilan mamuro ta ani. Thank you Dal. Thank you sa 100 Dal. Thank you sa 100 million. Sumi kaon tag bulbul ani. Sa man ni. Murag naghisgot ra itagluso murag na ibulbul ni sangit sa akong laok. Dako ara ba imo income sa bayti? Ninyo nako, SP ninyo nako. Unsa SP super sticker? Naka 300 pesos siya sa SP ninyo. Unsa SP? Unsa SP? Ataka. Unsa SP? Palit ko load be. Unsa SP oy? Ataka. Super chat. SP di ay. SP super chat di ay. Easy manggod siguro. Easy super chat. Basta mo na. Salamat sa 40 na ako nga viewers sa ladaghan magkanang maglabok-labok ba murag langaw maglabok-labok. Dalia. Thank you very much so Dal sa kuan Dal sa palupad nimo diha Dal. Basig na pay lain diha. Charot ang Dal. Agoy. Madugang ka makasweldo na po ko ani next month og 100 million. Nag-update na lolo sa income nako na anay. Super chat di ay na ana. Pila na to. Daghan baya to. Chill, Chingibo channel, palupad na po chill. Ayaw kay nakadaog na siya sa kuan. Dolyares na sunod ba? Generous ra ba na? Unsa paningan ani? Ayaw nagpalupad at Chingibo kay ayog dugaya. Nahuman ng 300 plus. Buang oy. Sige bo, ayaw nagdugaya diha Chingibo kay naunsaon na lang ang load. 250. Si Miko ra ba itong mukuan? Bantay lang ni si Miko na ako ba? Upawan ko lagi ni si Miko. Nalitra ba to? Nalitra ba to si Miko sa iyang meeting kaning bataa. Ay, Ginoo ko nalingaw kayo sa dog. Abot nas Australia, dolyares na ba? Aw. Alams na des. Pilay oras ni Kasi. Sel. Pilay oras ni Kasi. Happy na ni si Kasi. Pud mo, kuan. Kumbate. Sunod na pod. Pilipina, Australia. Sige Dal, kay laban bawi ra ko ani Dal, sunod Dal. Pag okay na ang imong Kasi vlogs. Pilipina in Australia, sunod na pod. Thank you sa 16 ka book. Hala, si Miko, di guro to kahibaw mag-send og super chat. Kabalo manggod to, kadto pa ka bright adto. Ka-bright adto Miko. Tang-an to si Miko. Matug na kulen. Tug na si Jenipe. Bikay si Miko, sa 14. Kisa man ning 14. Murag maglabok-labok ra lagi ni. Pila man ta dire, pila may sureball dire. Sayong nag-15 na pud Thank you Guaps, thank you Guaps, thank you pud Guaps. Nag-15 na pud maglabok-labok lagi Guaps akong viewers Pila na kada no. Pilipina 399 pa. 399 ang unsa. Ang unsa 15 15 ka buok. Refresh sa atong pan diya. Kaya para makakuan ta ani.
Makakubra na punta sunod ani buwan. Nakakubra ba ako karon buwan na dal. Paningkamot mo diha og YouTube pa more kay ni kubra na pud ko karon nga buwan og 200,000. 270,000. O di ba? Plus na pud ko karon kubra na pud ta ni next month. Kubra na pud ta ni next month, guys. 12 lang pud ko kabuk na lagi maglabok-labok lagi. Bahat ni. Ay 11 na lang. 319. Yahoo! Yahoo! Coconut. Itong akong luso dire ay kay nagrobing manungkab na po ni. Congrats bless jud ang mga buutan. Yes. Ang mga buutan bless. Buutan matulog. Buutan tayo matulog, guys. Buutan tayo 8 na lang kabuok. Congrats bless jud. Bless tang tanan. Amen. Amen, amen, amen. Hala na. Very mikli. Nindot jud viewers Dalia bag na sa abroad. Oh, basta si Dalia mo kumbati sa iyang watch hour sa abroad dali rang oras. Sagdi lang dal kay kumbatihon ka namo dal. We got your back, charot. Kagamay go dal, nag-live baya ka. 399 399 pa ang oras. Hapit na na. Dali ra na. Ang oras. I-apil to sa playlist imong live dal kay para ma-apil na kong pling na rin. Charap pam pam. Tarap pam pam. Itamsa ko di dal para 50 dal. 50 likes ba? Palihog dal. Basig na kay kuan diha dal. Kagwang diha isa ka book dal para 50 na ni. Way kagwang nimo diha sale isa pa sale. Nahurot naman siguro sale. Basig late si YT nag kuan update. Guys, silipin natin ang aking pag-ibig. Nag-delete man dahil siya, ama, oh. Nag-delete siya. Sa aking 15 viewers, shout out, 50 na. Oh, thank you. Thank you very much. So. 372 watch hours ni It's Kasi Brag. 372. Binaw, 399. Ilang kay Banatari, kumbati ta, Barnati ta, diridal. Si Archie, dako na, no? Thank you, Archie. Lolita, thank you, guys. It's Kasi Vlogs. Guaps, thank you. Sel, Adal, thank you very much, Dal. O, magbabay na yung ko kay, saan na ni? Di tani matarog, di tani ginansiyag muta kay namila ka ugma, mang birthday mi ugma dito sa akong, kuan, mang birthday mi dito sa akong ugangan. Thanks po. Thank you dong, Archie. Thank you. Thank you, Lolita. Thank you. Wala lagi si Mahal. Hindi si Mahal kay mapalupad to si Mahal. Bye. Bye-bye. Thank you very much. Thank you. Mauday gwapa taron atot ni naligo ta gabi nagkuang gud ta. Unsa pa ni? Nang hilamos naligo. Si Mahal nagpadala kwarta. Sana all. Sana all daghang kwarta. Pastila ning kwarta. May pang kwarta na itaw ang taway kwarta. Bye-bye. Para beauty rest tagamay ani kay para ugma. Narabay to yung mga pak-an dito. Bugahan ko to kayo. Di ba ito sabot sa Bisaya day na. Si Babush. Amping permit, thank you. And